Sa pikas bahin usab, ang mga pastors na known sila sa ilang trabaho sa pag-atiman sa katawhan sa Dios. Gani sumala pa ni Pablo sa Ephesians 4:11 ug gihatag niya ang uban aron mahimo nga mga apostles, ug ang uban mga manalagna, ug ang uban ebanghelista, ug ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Kung imong hinuktukan og pag-ayo kini nga verse, wala gyud na appeal og mention ang mga pari aning tungura. Tungod kay wala nay functions ang mga pari karon gikan sa New Testament time hangtod na sa umaabot. Ang Efeso Kapitulo 4, versikulo 11, naghatag og pahimugat nga diha sa iglesia nga iya sa Dios gitagaan ang maong iglesia na kadaiyang gitawag og gasa. So mo nang giingon diha sa mga apostoles ang uban gihatag niya mga apostoles, mga manalagna, mga pastor. So ang buti pasabot sa kana ka gitawag og special functions sa mga regular nga gitawag og nanerbisyo niining maong gitawag og simbahana. So unsa man tong mga regular nga nanerbisyo niining maong gitawag og simbahana? Revelation chapter 1 verse 6 imong panasanuhan kay gitukod kita nga mga gingharian sa gitawag og mga pari. So buti pasabot kung ato ang gitawag og tan-awon ang konteksto sa balaang kasulatan dili lang kay ang Efeso Kapitulo 4 versikulo 11, makita og masabtan nato nga kining maong gitawag og pagka-pastor or gitawag og pagka-propeta or pagka gitawag og pagka apostoles ug uban pa ang naga-function niini primarily mao kining magipili sa Ginoo nga tawag ini mag-function nga manerbisyo dito niya. So diya sa balang kasulatan Isaiah chapter 61 verse 6, ang ministro sa Diyos mga pari. Malakay chapter 2 verse 7, kay ang mga pari mauman ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Kanya pagkahuman ang Hebrews chapter 3 verse 1, si Kristo ang atong apostol o pangulong pari sa atong gitawag og pagtuo. Kanya pagkahuman si San Pablo pari, si San Pedro pari, 1 Peter chapter 5 verse 1. So makita nato nga kanda ding pastor nga naa sa balang kasulatan kanang Efeso Kapitulo 4 versikulo 11 nagrefer kana sa gitawag og pagkapari. Nagrefer kana sa tao nga naghupot sa tawag ining ministry sa gitawag og pari. Ikaduha nga gitawag og punto. Second point na to ha. Second point. Kanang gingon ni San Pablo sa Ephesians chapter 4 verse 11. Siyempre, si San Pablo ang mas labaw nga nakabaluog na sayon kung saan nang tawag anang word nga pastor o kinsa ang nagunit ni anang word nga pastor sa Ephesians chapter 4 verse 11. Nga naman, tungod kay siya mismo ang pinakaunang militok ni ana nga kung ato ang tan-awon ang gitawag og mga apostol or mga nangalagad kan Kristo sa Bagong Testamento. Siya ang unang militok niya ng word nga gitawag og pastor. So unsay pasabot niya? Kana bang pagsabot sa atong mga higala nga mga dili katoliko nga mga pastor nga dili pari? Mo ba di pasabot ni San Pablo? Mo atong tan-awon ang Acts chapter 20 verse 28, same person, same gitawag og tao nga nagsulti sa Ephesians chapter 4 verse 11 anang word nga pastor. Imo pa niya kanang gitawag og pagka-pastor o pagka-magbalantay ang naghupot ana mga obispo. Acts chapter 20 verse 28 na sumala para San Pablo kay gipili kamo sa Espiritu Santo nga mamahimong obispo aron magbantay sa iglesia sa buhi nga gitawag og Dios. Man ako ato basahon ang verse 12 na sila nang mag-atiman. So refer na dito sa mga obispo, refer na sa gitawag og mga pari. So nganong tawag anang wala man gisbutan ang word nga pari diha sa Ephesians chapter 4 verse 11 kay gasa ganino ang isulti. San Pablo sa Ephesians chapter 4 verse 11. So buti pasabot ang makahupot ini mga gasa kadtong gini na primarily ang pinakauna kadtong mga tawag ini mga tao nga sila tong murag sabi main servant kumbaga. So ang main servant ang main nasulugon mo kining mong gitawag mga pari walay lain. So pag naay magpailang nga pastoy nya pagkahuman dili gani na pari ay delikado na. Dili na iyas Ginoo, bugos na. Pero na-appeal og mention dinhi ang mga pastors. Pero unsa may function sa mga pastors? Atong padayunon pagbasa ang Ephesians 4 verse 12.
alang sa pagpahingpit sa mga balaan, alang sa pagbuhat sa ministeryo, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. So klaro ang gingon sa atong Ginoo nga wala niya giapil og sugo ang mga pari sa pagpanudlo sa pagpalig-on sa lawas sa atong Ginoo nga mao ang iglesia, kundili isa sa gisugo sa atong Ginoo sa pagbuhat niini ang mga pastors. Nahulog nga gipakawalay bilin nato ang mga information nga nakasulat sa balang kasulatan kung diha lang tan-aw sa word nga gitawag pastor. So number 1, si Kristo apostol ug pangulong pari. Pag pangulong pari ka, normal gyud na nga naagod siya gitawag mga chief priest. And naapod siya gitawag mga priest. So kung si Kristo ang high priest sa ato ang gitawag og pagtuo, kinsa man ang iyang mga chief priest? Kinsa man pud ang iyang gitawag og mga priest? So nahimo di ay makakon si San Juan nga niingon siya nga gitukod kita nga gingharian sa mga pari. Si San Pablo, Romans chapter 15 verse 16, pari. Si San Pedro, 1 Peter chapter 5 verse 1, pari. So buti pasabot kung natuang tan-awon, natuang gitawag og sabton og maayo, so kanang pastor nga gisgutan nina refer na sa gitawag og mga pari. Another gitawag og point pala nga ang mga pastor kun mo nang maglig-on sa tawag ining lawas sa Ginoo, ining maong gitawag og iglesia, tama man na katong tinuod nga pastor. That refers to the person or a person nga diin na nagupot sa ministrya, mabutong ang word ministrya, sa pagkapari, di ba? So dili man gud pwede nga mahimo kang pastor kung dili ka pari. Kung naitawag ining nagpastor again na dili gitawag pari, again bugos na. Bugos kita. Kaya si Kristo tinuod man tong nga pastor at the same time pari. So si San Pablo ingon pa niya kay gipili kamo nga gitawag og mga obispo, mga pastor, gipili ka mga obispo aron magpastor sa iglesia nga iya sa buhi nga Dios kay gipalit niya sa iyang gitawag og kaugalingong dugo. Ya San Pablo, sumapa niya nga nagtuno San Pablo nagsulti pari. So mana nga dapat sabton nga nakasulat sa balang kasulatan kung di natuna gitawag sabton na pariyotan kung una ni mga pastor nga sinurambaw ang pagsabot. Last point, ngan pa niya nga wala daw kuno giapil og sugo ang gitawag og mga pari. So dito di ay gisulti sa St. Matthew chapter 28 verse 19. Panlakaw kamo. Sa gitawag og verse 20, tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Unsa dayto? Kinsa man to iyang mga gisugo? Pinaka number 1 ang iyang mga apostoles. Yang iyang mga apostoles kung natong tanawon mga pari, di ba? Particularly St. Peter, isa priest. Again si San Pablo, bisan pagwa sa nakaapil adtong tawag anang Great Commissioning, usa siya ka gitawag og pari. Ingon pa ni St. John na apil gud dito sa gitawag og dosi, gitukod kita maging harian sa gitawag og mga pari. Is nagingon ninyo nga ang mga pari og isugo. Una-una ra ninyo gipro inyong i-justify nga ang inyong tawag in pastoy gisugo sa gitawag og Dios dili mamada. Ano man kay pastor lang inyo dili pari. So di ba? Again, kabubuton sa Ginoong Dios nga magdumala sa iyang katawhan sa Old Testament pari. Pag-abot sa Bagong Testamento, ang niluwas ang gitawag og tao apostol ug pangulong pari. Unya kining maong apostol ug pangulong pari nagpili og mga apostol nga sumala pa ni St. John, gitukod kita nga gingharian sa gitawag og mga pari. Pag yun dito nga gingharian sa gitawag og mga pastor. So ang tinuod nga pastor, pari. Ang tinuod nga gitawag og nangalagad sa Dios, pari. Ang tinuod nga makadawat sa gasa sa pagkapastor, pari. Again, kung naay pastor nga dili pari, bugos, fake, unya ay mo pailad ana nga naman kay sigurado ta sumala pa ni San Pedro kanang moong gitawag mga tawhana ang ilang tumong tinguha pagpanapi.